May ngadlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dennis, 33 anyos, og minyo. Tagua lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa property o bahay nga among napalit sa bidding sa pag-ibig. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang panghitabo. Ako pa ninyo kanang inyong iabang din. Inyo na lang na ipalit og bahay para naamoy matawag nga inyo gyud. Kamay pa kay miglati gumaoy. Kuwangon pa. Suwayo lang gud ninyo ang pag-ibig. Naaman na sila'y auction nga mga bahay. Dili lang hinuon brand new ang bahay pero at least inyo na gyud, no, di ba? Masin pa di ay. Ikaw dong. Unsa mahitan ani mo? Oh, tanaw lang day. Pwede na to suwayan, basin pa day og makaya sa atong bisita sa ka kwarta. Yes! Ikadaog tas bidding day. Nanagyan na niya ti kapuy-an nga bahay dong. Nga matawag yun nga ato na. Og di na ta magbagoon nga magbayar og abang kada buwan. Mao yun. Ay, salamat Lord. Aware naman mo, di ba? Nga naapay nagpuyo sa bahay nga inyong nadaog sa bidding, ma'am, sir. Yes, ma'am. Naghatag na mig-notice ani nila nga kinahanglan na sila mopahawa next year. So, naapa sila usa ka tuig nga mupuyo sa property. Okay ra, ma'am. Sige lang dong, uy. At least, napalitan na to barato ang bahay. Unya, in good state pa kaayo. Dako git kay tag natipid dong. Maugyod, Deruda. Patanawa ko nung picture sa bahay nga inyo napalit sa bidding dong. Oh, naranoy ay. Uy! Ayos na! Gwapo pa kayo, oh. Barato na yun nga pagkapalitan dong, eh. Lagi noy. At least kung naamanggani usbunan ang kamay na lang. Kay okay pa magkayo ang property. Mailhan na nga maayo matiman ang tagyan ng baya. Lagi noy. Ya, kano sa mo mamalhin diha? Next year na Paningkamutan na mong roda nga makabalhin namin next year before magpasko. Ganahan mi nga ani na mo i-celebrate ang Pasko ug New Year. Okay kayo dong. Unsa? Nangita na si kaglaing client? Oh, good. Para extra income pa. Wala magani kay halos to. Gunya, nangita pa yung kagdugang nga trabaho? Dennis, kinahanglan. Tingali na limot ka. Nga igog yung nahurot ang atong savings sa bahay. Gusto ko nga inigbalhin na to. Kumpleto na tas butang. Pila ra ba yung pagdagan tuig? Oh, hinuunsad. Excited na kay kong mamalhin to, eh. Di na ko makahuwat na mag-design sa bahay. Kaan pagyog ko. Nakailan na kay ko nimo. Ganahan yung kay kanang artihan gilug mayo ang bay. Siyempre, no? Gertihan ko man gani ning atong giabangan, bisag gamay ra ni, unya dili ato. Unsa na ka nang makahunat na gid ko pohon. Spacious ba ang bahay nga atong napalit, no? O usasab, dili na ko anugnan kung makagasto man gani ko, kay ato naman gyud. Sakto gyud ka, Roda. Oh, aware naman ka ang ex-owner nga mobalhin mo next year anang buwan na.
Wa pa na mo masultihi, ma. Aw sultihin ninyong daan, mintras sayo pa. Aron makapangandam sila o makapangita dayon sila ilang kapuyan. Ma. Kung ako lang dong, mas mahay tingali nga 2 months before December, makabali na ta. Bitaw, no? Di ba lalim kong magbalhin-balhin na? At least ba, makarga na nila kinay-hinay ilang mga butang kung asa man sila magbalhin. O kita pod, makahinay-hinay pagtag-arrange siya itong mga butang dito. Sige day. Nakonsultihan. Ang kono nako, na-excite gud mi nga malagtiayon nga mubalhin na sabay nga among napalit. Human sa pila ka tuig nga sige na mo pangabang. Gikontak na mo ang ex-owner bahin sa among plano nga kunon sa ming buwan nga mupuyo na gyud sa property. Wara masay libog kay ni okay man. Pero sa diyang hapit na ang buwan nga among gikasabutan, ni hangyo man. Unya, Unsa? Pero dong, maayo na ba yan natong pagkasabot nga ng buwan na mubalhin na ta? maulagi day. Pero ni hangyo lagi nga kung pwede ba kuno next month na lang. Kay aton lang kuno sila mag-celebrate sa Pasko ug New Year. Ay di sana pwede, uy. Kita na may patagihan ng baya, unya kita na mag-adjust para nila. Mao man bitaw nga mubalhin ta ng buwan na kay gusto ko adto ta mag-celebrate sa Pasko ug New Year. Kalma lang, good, kalma lang. Sige lang, kaya akong istoryahon, bay na. Ang sabot. Libre na gani ilang usa ka tuig nga pagpuyuan na, unya mohangyo pa gyud sila. Kung buto naon baya no, sukad nga napalit na natong baya, dapat untawa na sila diha, uy. Pero kay lagi nakasabot ta sitwasyon, maong mi consider ta. Di lang po magpalabig abusar ba? Pero da. Sila mo kay ako manggiingnan nga kung sige kasabutan pag-una, maun lang yung tumanon. Unya? Pero mura pag nasuko. Bisan sa cellphone rami nagkastorya, mailhan mong ginako nga nasuko ang yung tingog. Kaya wag niya. Bahala sila, uy. Di sila makabuot sa tong desisyon, no? Kaya wala na sila katungod sa property. Kita na mo itag-iya dito. Unya, samtang pitsahan mo balhin dito. Day, tanawa. Ginoo ko. Usa may gibuhat nila sa property. Layo naman kayo sa itsura sa diyang napalitan eh. Klaro lang kayo magituyo ni nila guba, day. Ginoo ko dong. Unsaon man eh. Grabe ang paghilak sa kong asawa sa dihang nakita na mo ang property. Imbes ma-excite me, napulihan og kasuko og kahubos tungod kay wag gyud mahitsura ang bay. Ang among pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, bisag unsaong nagkontak ang ex-owner, di na gyud makontak pa. Og dili na sad matrace kung hain sila karon. Unsaon man ninamo nga grabe magkakaguba ang property. Gikan sa wiring, sa iniduro ug uban pa. As in gyud kaayo nga pertigyong gubaas bay. Layo ra sa dihang amo siyang napalit. Ikaduhang pangutana, di ba gud ay liable ang pag-ibig nga mugasto ani kung dili na namo makontak ang ex-owner? Ikatulong pangutana, sakit kayo sa among buot nga manigtiayon nga mao ni among masugatan. Imbis mo balhin na untami, pero wa naman hinuon mi makabalhin kay dako gyud kaayog trabaho ng bay. Asa man mi pwedeng moduol ani kung dili manubag ang pag-ibig sa gastuhan sa pagpaayos property. Ikaupat nga pangutana, og katapusan, kung i-open for auction ang usa ka property, gusto ba gud ay nga naapay nagpuyo sa among property? Dili ba gud ay unta angay
Kung i-appeal nila sa auction, dapat unta nga wa na'y nagpuyuan eh. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kining akong suliran, Dennis. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyo mga pangutanag mga problemang may punto legal. Mga personal nga mga pangutanag mga problema Attorney Elaine Bathan to the rescue. Pero medical gani mga pangutana agoy Dr. Obra gyud gihapon ha nga tingog sa kahanginan ang inyong madungog og muhatag og mga pagtulunan no kabahin sa medisina o siyensya sa ato ang mga isyong panglawas no Dr. Obra gyud na ang mo hatag na tog tambag tubag no pero kaning mga legal Attorney Elaine gyud ni and muna ang mga suwat ninyo padayon ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain gyud og klase-klaseng pamaagi mo na importante kumpleto ang mga detalye hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana og mga problema. Guys, ang ato ang letter sender karong adlaw be di man ni ipasulti ang address, so di din ako isulti, sorry. Pero tawagan na to siyang pangalan nga, Dennis. 33 years old, minyo si Dennis, na ay property ug balay, kay kaning bidding sa pag-ibig, kay ganing mga marimati sa pag-ibig, no? Kay wala na nakabayad. I-auction man na nila. So, usahay, medyo ubos-ubos po yun na ang presyo sa pagbaligyaan na. So, naasa giuban nga, diha good po, no? Mamalit, unya, iutang na po na nila nga to sa pag-ibig. So, I think mauni ang situation nga napaminaw na to sa drama sa ato ang letter sender karong adlawa. So, una, niyang pangutana, kay nag-issue ni sila, siguro, kay ang kanilagay mo palit ka, of course, no? Before nako tubago ng pangutana sa drama manggod na paminaw nato no nga bati ang balay, ang aktwal, no? Sa balay, guba, daghang ipaayo, sahay yun na ay mga maldito kaayo nga, kanang tag-iyas yuta kay abi, or balay kay abi na rimate na, gubo na nila, ang kanang kuha ni usa nila i-abandonar. Maldito gud salbahis. So, murag mo gani nahitabo. Unang pangutana. Bisag unsaon kuno niya contact ang previous owner, dili na gyud makontak pa. Ug di na sad matrace kung hain sila karon. Unsaon man ninamo nga grabe man kaayo kaguba ang property. Gikan sa wiring, sa inidoro ug uban pa. As in guba gyud kaayo ang sud sa balay. Layo ra sa dihang amo siyang gipalit. Naa man ay record ang pag-ibig, no? Actually mo gyud na wa ko na tingala aning imong pangutana Dennis kay mo gina usual sa mga taong way batasan, no? Nga kamo pay wa kabayad, kamo pay nangutang wa kabayad, inyo pa jung giguba, gituyo mo man na sila kay usahay ila man ang pangwaon pud ang mga butang didto. Pero actually ang pag-ibig pud ni warning biya pud na sila ninyo about it, no? So I don't know unsay arrangement ninyo ana with pag-ibig pero pwede siguro mo magpatabang with pag-ibig nga kung remate na before, dapat na ang posesyon sa pag-ibig. So maybe you can try to talk sa pag-ibig first. And then magpatabang mo kay basin pwede ta maka-go after or kiha atong mga previous occupant or tag-iya anang yutaa o balay. Ikaduhang pangutana, dili bago di ay liable ang pag-ibig nga mo gasto ani kung dili na namo makontak ang ex-owner mo na I think manggod base sa ako ang nasabtan aning mga auction, no? Dapat pag auction nila ang possession ana nanas pag-ibig. So kung naay ma-prove na to nga medyo nasipyat si pag-ibig nga ilan ang gi-auction na apa didto, dapat manubag sila ninyo. So dapat mo na i-coordinate nila kasturyaa silang tarong. Kasabot ko niya ikatulong pangutana. Kay sakit kay siyahang buot nga managtiayon nga maoy ilahang masugatan imbis mo balhi na unta sila. Wa na sila makabalin kay dako kay trabaho unon ang balay. Asa sila pwede mo duol kay ang pag-ibig di magnubag sa gastuhan pagpaayo sa property. That's very common pero dapat mo tabang sila ninyo to go after the owner para sa katong property sa yuta, no? So ikatulo, ayang katapusang pangutana guys, ikaupat o katapusan. Kung i-open for auction ang usa ka property, husto bago di ay nga naapay nagpuyo sa among property, dili bagod unta maoy angay kong i-appeal
nila sa auction, dapat unta nga why nagpuyo ani mo na dapat mo gina dapat ang ako ang gihuna-huna nga dapat pag auction nila nana nila ang property kay narimati naman na dapat nana nila dili nga gi-auction ninyo papahawaon pa dili kay dapat kung pagpalit nimo as is where is nagyud na kung unsa iyahang situation kung gubaon pagbili nila pagpapahawa gipapahawa na gyud unta to mo gina ang sakto so di ko mo to nga dili sila manubag kung naay sipyat og sala ang pag-ibig. Pwede ka mo duol nila nga to sa ilahang legal para ma-check. Di mo sa gugukiba og asa gid ning inyo asa kay para maka-refer unta ta no? Kay naatay amiga dihang abogada si Attorney Lovelia Albina no pero basin pod og wala po ka dinha mastasyon kung asa siya na-assign. So siguro, doon lang yun ka dito sa legal department nila para mapacheck. Kay akong pagsabot yun, ana, kung ma-auction na gani na, for auction na gani ang property, na remate, nakuha na sa pag-ibig ang posesyon. Wa na nagpuyo din ha. Pag-announce nila nga for sale ang property, wa na tao din ha. Ang gagwardya na, ipadlakan na sa pag-ibig. Dili nga napay tao. Para kung unsay kahimtang niya, pag-offer nila for auction o pagbaligya, maugyod ang inyo hapong maabtan inig move in ninyo or inig ka-award ana ngadto sa inyo. Muna ako nasabtan guys ha. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Handumana so sa ka out. Tungalay kong arana aral sa dalaga lang kasing ganda. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatog kinabuhi, nining ako suwat tampo. Ako si Katie. Kining maong kaagi ni sa Kunola Belen. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay, palihog pagtugtog sa awit nga nagulungan, Leonora. Handang gawin lahat na yan lang nakadama ng wagas na pagkamahal. Hiling ka lang naman. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw sayan suwatampo karon? Mo kini usa ka babae nga nagpuyo sa Kalilangan, Bukidnon. Ang gantong magtatampo nagdasagan nga Katie. Happy 93rd birthday, Lola Belen! Salamat. Wish sala! O na ka mo blow si mong kandol. Unta, makita na nako ang akong bana. Ha? May bana ka da, Lola? Sawa pa mamatay si mama, nga maugyo'y lula nimo. Gitugo na niya nako si Tia Bilin nga dili pasagdan. Karon pa mo ko mahibaw pa nga naminyo din as Lola Belen? Oo, naminyo daw na siya pero wa sila'y anak. Anya, asa man niyang bana pa? Usaga military ang iyang nabana. Ug sa dihang pag World War II, nagkabuwag sila.
Mo na isulti ni mama na ko nga isuo ni Lola Bilin mo. O mao ko nung wa na siya maminyog balik, tungod kay nagpaabot pagyapon siya siyang bana. Mao ba pa? Kaluoy sa ni Lola Belen, uy. Sa akong tanaw, hangtod karon gani, nagpaabot pagyapon na siya. La, okay ra mangutana? Unsa man na? Naminyo ka di ay? Oo, uy. Nga nung nangutan naman ka? Ingon manggod si Papa. Oo, naminyo ko. Pero hangtod karon wa paghihapon ko niya balika. Unsa la? Unsa man day nahitabo? Gusto kang masayod sa tanan? Paminaw. Kay sugdan ako sa dihang una ming nagkaila. Belen, pangandam ha? Daghan taglutuonon karon. Dunay mga military nga moanhi sa atong lugar. Ug isip pasalamat sa ilang pagbantay dinhi sa atong lugar, ato silang lutuan og pagkaon. Sige ma. Mga sir, kaon na gid mong maayo ha? Uy, salamat. Ganahan sa tamok kaon. Ini kay gwapa ng hartos pagkaon. Ay, miss. Usay pangalan mo? Belen sir. Ako rin si Crisanto. Unsa? Makigminyo ka sa lalaki nga bag-o pa lang nimong gikaila? Ma, mahal na mo ang usag-usa. Pero Belen, bag-o ra kaayo mong nagkaila. Ma, please. Pasagdi na lang gud ko. Pasag din lang anak ni mo eh. Total, naalam mo na sa hostong edad. Salamat pa. Nahala, bahala ka. Total, dako naman ka. Salamat ma. Mubiya ka din Kinahanglan bilin. Nakinahanglan na mo nga itong nasod. Ugisip po sa kamilitary. Obligasyon ako nga protektahan kini. Mubalik ka ka? Balikon ta ka. Ay kabala ka. Magamping ka din niya. Crisanto, Mahal kiti ka. mahal sad kayo ti ka. Kano sa mga mubalik? Huwag pa kumahibaw. Crisanto. Nganong wa man nimo sugtas Arturo? Ma, may banan ako. Bana? Unya asa naman ron? Nagtuo kang mobalik pa to nimo. Way siguro patay na to. Ma, O kung buhi man, unta ni balik na siya nimo dinhi. Hagbayrang nahuman ang kagubot Belen. Pero way Crisanto nga ni patimaw dinhi. ma. Nak, ang gusto lang nako nga dili na kamulaom sa waha. Masakitan kong magsudong nimo nga paabot kas tao nga dili na mo balik nimo. Ma, Papaso ti kas imong magkuwang. Adto ka dito puyo uban niya. Aron malimtan na to nimo Crisanto. Sumao din ang naabot ka din sa amo, Lola? Oh, kay anhi naman ko gipapuyo nila ni mama o papa.
Kaguol sa paminawon sa imong kaagila, oy. Hangtod ba karon la? Nagpaabot gihapon kaniya? O apo. Siya may hinungdan nga nung nagpabilin pa kung buhi ining kalibutan na. Lola Belen. Isuda na, bibi. Asam ni tao na ito pangitao ng bana sa mong lulaw, eh. Huwag gani siguro ba patay na to? Wa ko'y labot kung patay naman gani siya. Bisan matultulan lang nato ang iyang lubong, okay na. At least muho nung naspagun-ahon na si Lola niya og matubag ng iyang mga pangutana. Kitty. Pero lagi, kuan ba? Asam na to siya pangitaon? Di ba nakasulti ka na ko sa una nga military po rin yung mga apuhan? Oh. Matod ni Lola Belen. O sa ka-military si Lolo Crisanto. Crisanto? Oh, Crisanto ko na ang pangan siyang bana. Sigurado ka? Huh? Crisanto ang pangan sa banas imong lula? Kuan? Crisanto sa ang pangan sa akong lulo nga namatay na. Tinuod ka? Lagi. Dali. Ato sa mo na. Si mama atong pangutan unbay na na. Mao ni ang iyang picture sa batanon pa siya. Unta na sayo ako sa kong pagtuo. Pwede ba ko makahuam ani nga picture, tita? O ako lang ipakita ni Lola Belen? Sige, Katie. Why problema? Salamat, tita. Lola Belen, nakaila ka ba, ani? Di mo makuha. Anong naakaan ni? Kinuha ko. Dili. Sa ato pa. Ang akong lolo mismo nga, si Lolo Crisanto, may bana si Lola Belen. Siya kini. Si Crisanto kini. Siya ang akong bana nga dugay ko nang gipaabot. Hain siya. Tuig 1987, namatay si Lolo Crisanto. Wapa ko natawa na. O kanang tapad siyang lubong, mauna nga kong Lola Lucinda, ang iyang asawa. Taas na panahon na nga kung gipaabot ka mubalik ka. Maudi ay wala ka mubalik. Tungod kinaminyo ka na di ay lain. Lola Belen. Salamat. Karon, natubag na ang akong pangutana kung anong wagit ko hindi mo balik ka. Lola Belen. Sukad nga nahibaw siya tinuod. Nagkaanam na mo si Kaluya, uy. Maorag itingali yung gipaabot pa. Maorag itingali hinungdan kung anong napabilin siyang nagpakabuhi. Tungod kay gusto siyang mahibaw kung asa na si Lolo Crisanto. Ang nakasakit lang, patay na ni sa diyang iyang nakitan. O ang mas labaong sakit,
Nahibaw-an tuod niya. Pero naminyo din iglain. Samtang siya, pila ka tuig nga nagpaabot aron lang balikon siya. Nak. Naluoy kay ko ni Lola Belen pa. At least, nak. Natuman na ang iyang wish nga. Una siya mawa. Pakita niya ang iyang bana. Kung sa may mahitabo ni Tia Bilin, dewato na to, nak. Tiguang nasag kay siya. O gangay lang nga makapahuway na siya. Tungalay kong aral sa dalagang kasing ganda sa sangalim mo. Wa magdugay og gikuha na gid si Lola Belen sa labang makagagahom. Umoy akong pagsabot nga agason kung ngano napabilin siya sa pagpakabuhi sud sa taas nga panahon. Tungod sa usa ka lalaki nga nisaad niyang balikon siya. Way klaro nga istorya kung giunsa nga naminyo og balik si Lolo Crisanto, nga minyo naman ata siya ni Lola Belen. Gusto pa unta akong magsusi, pero dili ko gusto nga basi mauna unya ni ikalain sa pamilya sa akong uyab. Kay bisan mismo sila, wa mahibaw nga una daing naminyo si Lolo Crisanto sa akong Lola Belen. Sakit kaayong huna-hunaon ang kaagin ni Lola Belen. Pero pasalamat rasad ko sa Ginoo nga iya kong gigiyahan aron matuman ko ang pangandoy ni Lola Belen nga makita niyang iyang bana. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao ko mga higalang suwag tampo ni Katie nga taga Kalilangan Bukidnon. Uban sa awit nga iyang gipanghayo. Awit nga nagulahan, Leonora. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamalusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ang tahaking magi kahit wala